ganitay kaya sa isip-isip na akong tayo do. Kadamo naman tayo Nanabay ika-20 ng atong giutangan. Isip ko tayo na, ika-19 pa lang nito. Madamay ka. Pero Sa kung ika-19 na itong gipangutangan nga tawa, pila na ba'y nabayran na to? Tatlo pa lang ato na baydan dira Wala tayo. liyasa. Sige lang tayo. Mintras nga may ginawa kita tayo. Utang lang kita nga utang. Utang sa aga, utang sa uto, utang sa gabi, utang nga may gata. Anak, di ba katama ko na ni mabulilyaso? Ayun, sige lang tayo. Mabalaan na bitaw ni mabulilyaso ta kay mapriso man ta. Saon man na naton tayo nga, kuhain. Pero hindi ka magkabalang ka tayo kung mapriso ka tayo. Napaman ka. Napaman ko. Padayon sa aton nga buluhatuan. Sige, anak. Basta na katong ato ang plano nga utangan ha. Ato na itong ano niya. Sige tayo. Oo tayo. Pero tayo. Unsa man? Nagpadala man nag-summon si Kap tayo. Unsa ko no? Daw tito nga nagreklamo sa to. Kinahanglan nga magsipot na daw ta diri. Basta ko bahala na. Maghuna-huna kong strategy ko sa iba. Kung hindi ta nga makasipot tayo, kasi kung pag-apresuho na lang tayo tayo ba? Wala problema, malam na bitaw ko. Mawandam ko matubangan ng preso. Sige tayo, ano man tayo? Sige, kauna na kaya ato na nato. Kaya nga makautag na tayo. Dapat kaon kita kay kaso mabulilyaso ta tayo, kusgan ta. Tama yun, anak. Kaya kasog mabuang kusgan.